Hai, simrang hile nih. Wong. Oh, sila. Lagi pa anda. Una lagi matir. Una. Ay. Anda gitu, mau anda deh. Bajak deh. Demus. Anda sendiri lah. Halo. Ano mo ba inatir mo binibay ni Mimi? Oo, lagi naman sige balik-balik. Yes ko. Maon na. Isa lang katulog. Pero tingnan. Bit-bit atong karton to. Katong order ni Mimi. Mimi anyos ko. Pa. Mga tayo may silang order. Atong karton. Abi. Kaya lang. Maganda tayo. Ha. Hindi ko maganda tayo pala. Ito rin po. Sarap. Ngayong hapon. Moni, Berting. Kana siya? Mimi, diray mong papa. Imong tatay di ay, diyan na mismo mong bay. Dahil isang gikuan. Ayo. Muna bay ni Mimi. Tera. Nanami day, simong bay day. Gara ma'am. Sila may. Ison mo. Ison. Dara day. O katong suman. Tagay. Taba puno. Berting ko na isang papa. Puno mente. Lo. Hala, ilang bay na. Sige mo, Ter. Ha? Merry Christmas. Asa ang papa di ay? Papa ni Mimi na. Dali na. Nong! Vlog nga para sa playlist na. Naray mong papa! Mag-ino sa sasakyan. Wala sila kaandam. Sila sila spoon. Ang kumitaw. Lang, sila. Pila man ako sumanang? 100 kasuman.
Nakatulong. Nah, siguro na kita dito ang papa. Apa na? Ha? Bisa pakat ko na sila. Ha? Kato sa Ibsoon. Ibsoon mo ni Juan, Mimi? Ya. Kami kamu tanda ako ganin daw. Kami dali-dali. Yan, may nag-i-imbis. Bilang gusto mo kita yung Ibsoon, diyan pa. Ah, may tingsoon. Kana. Ikaw. Tatay na. Daghan man me, pero Oh, dosi ko mo. ha? Dosi ko naman ko. Sa may kuwan sa anyas ko ninyo. Eh, kamong kuan, katong amurang ginahan sa ulang katong asawa na inong kanino, Marcelino. Kaila ko mo ato. Adi mo pa ko ay matulanda kay. Kung tatay kuno kaila kuno. Aw kana, so ito ka. Lingkod sa mo. Lingkod do. Wala mo sa sigo. Ito. Sinta na ko itong papa. Karong Kailan utsintan sila? Asa mo dyan paliguro? February 4. Ang paganhi naman. Di mo tanaw ko ng isang kuan. Isang anak sa vlog. Pangumusta ko mo. Kasi sa pranos vlog na mo. Ni karon lang. Kay edit man ni sa i-vlog. Videohan na sa isang manang. Gusto na Kaila ko. kuno kang kuan nong. Lingko na tulo. Marcelino. Anyas ko? Yo, ikaw may tansa. Ay, gagawin siya. Lingkod sa, lingkod. Ang kare sa asawa. Hindi ikaw mo ikagaw. Akong ginahan may braso. Na amiga na may simong anak to asungkong. Kasi nagsugo nga. Pani midani na ikang suman ki. Atod. Ko ano man ay ganyan kasi kanang asawa ko no Marcelino. Oo ko no. Parin ka sa mong nanay. Ikagaw sa inyo. Ikog na ikaw naman, patay naman. Oo. Ikagaw ra lagi na. Ah. Mana? Mana? Ay itong yung anak na dali nung. Ha? Tanara isa, yung anak dali mo kauban. Di kay kuwan man mamin niya to. Litaw mo na. Ah, kamura dali. Ito si Juan. Ini. Ano na naman sila Joy si Apollo ka. Wa man din niyo man. Para dito. Diyan naman na guys, wala silang Kamay ka sa si Nelson. Hay mga pagkuman. Sige, makita man ni sinong anak. Yung anak. Kama niya si Juan isa. Kare ra sa jam. Kasi may story ka ganiyan. Halos din na ganyan mga manilang ipang Ya may anak ni nang inkar na. Baje na adi ha. Ha? Na may anak ni Marcelino baje na adi ha. Na. Si Kuan, sing ano na. Namatay naman isang anak ko ba? Si Kuya Along, patay naman. Katong isang sundao, patay na po. Dito ko sa Manila kamatay di ba na ibaje ni hay utsoon. Silang Juan, makalipat sa sunganda na. Igang asawa gani igang banan taga-ubay ko Oh, boy sir. Na. Bana-bana ra pud to. Isa matod ka lang. Ano? Kinsa ba idong Hindi na may mga kabe. nagsakay nagkay. Sa kanil motor. Haaman to daw gawas. Mas gawas. Wa mo sir. Apa? Ang pasawat, ikot na daw. Ah, mapasod. Kanang siya. Stress na kasi mong kaon. Maganda yung magbisita. Oh, kita na si Serena. Maganda yung magbisita, ma'am. Kami naman. Kamay na. Hay kami, bisita mo rin eh. Nalawa ba? Ito sa rin, din kami mga ni kay mawaw mi. Hindi mo sagot kung bisita. Sada kami lagi mong handa. Ang Pasko. Natir. Natir eh.
Kita sa kong ipuli, wa. Ay, mangita kipuli. Mahita, eta. Mangita pa kipuli. Wa, Ayay. wa naman sa pwede. Alam ko no, Mimi, mangita kipuli mong tatay. Bugo-bugo naman, jag mo ingan tag budget dyan ni sugot ta sige gihapon tag ingan di. Aw. Balik para na laman. Kaya wa ka dengar. Nas mereka aju ila. Ko ano bang kaya lang mo dere? Sige mo dere. Nice mo dahil imong bahay dahil. Wow ko karon injo. Kaya mong tatay. Ha? Sa kusina. Ay, wala. Kamu dia, kami dito pa kanon. Ang anak mo tanan. Kami di gihuwat. Ada kami dengan si Jana. Kamu lagi ko ang mimpi. Buat dito. Hala, kaya Kasi bakit sila sila? nagkatimo na. Tahu ka sila. Kamu ra dito giwa. Tiyaw. Tahu ka sila ng papa dia ay. Ito tatay. Hala Mimi, tiyaw ba kami mong gihuwat? Dito ra ba may kusina? Hoy, dali na mo. Ako rin ang kagda ko itagbay. Ta, ako to sila ako ta. Katong kauban nila kasi Hoy, bangagda na tiyaw ba kami gihuwat? sila. Kani kamu lagi, kamu ra dito giwa. Tiyaw ka dyan, kami nagihuwat. Lagi. Hoy, dali na. Kita na ko nagihuwat. Ikaw na mo dali. Per, Dali na dali. sila uban. Hala, Mimi, tiyaw ba kami nagihuwat? O mga tao. Apil bita na ah. Ako may nag-vlog. Tanawa naman yung channel. Dali na mo. Ako na yung nangagda. Dali na mo dali. Kay, ang sa laro ko sa. Nang ikaw man dito. Driver. Ako Surya. sa lang ari. Kumana. Ito kaniya. Ikaw na mo te. Dahil ang pagmangkan dia. Bakit ito kauban mo to? Ako na. Katong na Yun, driver Eugene. Tao naman yan sila. Paan ka lang mukha si Dana Mimi. Nari na. Hi na. Hi, kuno. Busy na sila kay Naman. tingbasak ng ron. Tani ka nang dito na. Daray, Bekson, salamat ka, Jo. Mimi. Muli nami, kaya na pamigyapas. Tangan salamat. Dahil mong brad, ya. Kasurya mi si mong tatay. Kaya lami, sa imong tatay ako itong giingan ni nga Marcelino Anyasco. Gagaw din ko sila magtagsa. Sa Kung siyanhing inkarnasyon, kaila po sa imong tatay. Makalingon yung tatay bata, pamilya mong tatay tanawon. Bisa kutsinta na. Nang lawag pagkasig baboy. Tangan salamat. Muli nami.